Guys, tanawon sa kadako. Dako pa sa kong tudlo. Ang snail. Forest snail. Dako pa sa kong tudlo. So di na siya patyon guys. Ang mga patyon na mo kani sila mga gitawag og murder snail. Ang tawag siya murder snail kay morderon jud ni aning ang mga kind of snail ang mga tanom kani sila nga klase. Muna murder snail. Patyon. Patyon ang mga murder snail kay dali kay sila mudaghan guys, dali kay sila mo 1,000. Nag-pick up mig mga 5 days, naka-pick up mig mga 7,000 ka murder snails. Kada human sa uwan. Nya makahurot jud sila sa imong tanom usa ka buok. Patay na siya after 2 days. Ang usara na kabuk murder snail ha. So, mo ni sila guys. Dinaghanay ni sila pero may magtapok. So patyon ni sila kay kuan ni sila salot sa society. Dapaw. So dinhi guys ang mga baka ba kayo. Dili gitugway ang baka the other day. Balhin na pud ang mga baka. Very dom. No. Oh, balhin na pud sila. Mga baka diri ang mga baka the other day. So kung maugan ning mga tae ako ning ipuson kay ako ning ibalhin sa ako ang plat nga gamay kayo nga napuno na sa kuan sagbot wa maatiman kay sige kuan so padumi nga to sa apple trees. So mo ni guys ang mga apples amo ning at the same time nanaw mi sa mga apples nga nanubo ko niya. Mo sa ni mga apples nga mga nangahulog ba dito sa tugkaran. Amo ning ibutang adto sa lugar pod nga usually na mga wild animals adto kaon. Butangan man namo ngadto og kuan guys kanang nasa asin ba ang tawag salt stain. Kung sa English ba salt rock. Okay, anhang adto ang mga animals, wild animals usually mo adto sila dito kay mo tila-tila tila-tila not in a bad connotation ha pero mo kuan sila tanan gud kinakita tanan kinahanglan gitag asin sa tong lawas. So adto man lang source of asin sa mga wild animals. Unya mo nang salt stone nga ibutang paliton sa tindahan nga ibutang mga 10 kilos siya nga salt nga hardened salt ba ibutang usa ka lugar sa lasang para adto ang mga animals pag adtoan nila adto sila mo tila-tila sa punuan or sa dapit sa salt mismo kay aron na sila salt sa ilang body o nga maka-taste sila og salt themselves kay kinahanglan masad sa ilang lawas. Unya at the same time beneficial sad sa hunters kay tak yung gikuan kay maananay kuryente guys iray. Oh Mia. Yes so yung gisaka kay dai kuryente ang kurang. Unya then anyway ang kanang mga pagkaon sa dibutang ato sa nga same nga lugar kay kung ato mga animals butangan sa mga pagkaon kay ano makakaon sa ubang mga wild animals like moose or mga deer or mga other animals mga wild anything wild fox o mga usaptong lain ay ako lang itong akong i-discover ni guys sa ingan nga atong mga animals sa English. Anyway, muna siya daghan kay kung anyway nya sobra-sobra man ako anyway guys nya mo na to butangan og mga
fruits nga na karon manganad ang mga animals mo adto dito lugar unya nasa mga balay-balay ang hunters nga a few meters away from atong kan-anan nila og sa katong salt stone. Around when it's season time nga maghunt og animals, kaybaw na daan, mas kaybaw, mas naay kaybaw ang hunter nga aning lugar is much so much possibility nga naagid sila makita ang animals dihan dapita because naaman sila adto man sila mo frequent kay naa mga pagkaon dito sige nga na ba murag giving them food at the same time kanang making them kanang homey anad sila ba nga ng lugar so it's easier for the hunters, hindi na sila kinahanglan mga dug asa pangita nila ikabaw na sila kung stay sila dito few days or few hours in which day nga okay ang hangin, okay ang panahon nga na ba sakto ang hangin dili mo against sa hunter. So makatuod na sila asa dapit nga dahil possibility, big possibility 90% nga makakita sila og animal nga which they are going to hunt, either wild pigs diri sa Sweden guys is whole year round nga pwede siya i-hunt unya dayon ang other animals their seasons like ang moose katong dagko kayo nga animal is usually sa October to January I think. And then ang deer, there's a season for them also. So istorya pa sila guys. Yeah. Ska ju ta den med mig, den spannen då. Men jag ska gå runt nu. Okay. So musulod mi dire moto ang butanganan sa saltsten in Swedish. Og literally in English is salt stone. Asin nga bato nga asin. Or asin nga gibato. Kay para sa sometimes sa mga tagiyag horses sila sa ikuan para sa ilang mga horses aron may tila-tilaan sa ilang mga kuan kay everybody needs salt in their body, even animals. So nga nasa suok somewhere sa suok iya lang ninggi limpyuhan din ang dan kay aron sa yon pagsud sa namo nga na kang maglabay mi og mga fruits o mga pagkaon sa wild animals. Borya din uwan na guys, abtan mi suwan. Asa man to basta diri mo to dapita aray dagma patani kalakiha ba barede adara na siya guys ang salt stone hindi mo makita no doon ako so nga iyang gilabay mga prutas din kay anhi ang mga animals tigpirmihan mutilaan ang asin. Uy, gamay na lang lagi ni dako kay siya guys. Gamay na lang. Asin. Ay, kinauwanan man. So, nawa ang bagi sa uwan. Otherwise, dako ni siya nga square. Tunga na lang nabilin kay sige mag-uwan.
kusog kayo. So naingana po din yung purma. Ninara ang mga apples. Unya iyang gikuan ang kamera sa tapang kamera. Karon matanawon sang mga animalis ang tigarian. Gihungaks manang. Naibinta na iyang karsones oh. Aircon. Fras. Kalit nagdagan. Fras eh. Patangan na kamera. Guide ang kamera. Ang kaning kamera ha guys is motion detector camera. So mo take na siya og pictures og 2 seconds, 3 seconds video sa anything nga mo move here. Lapita mo nilang tila-tilaan nga asin. Ay ana sa asin mismo ang di kaabot ana sa kahoy. Nya ana sa sila tigkaunan dapita do. Nu får vi se vad som händer. Mm. Vi går rätt över hygget. Sa dinhi dapita guys nasa mga apple pero wala butang iog. Ha? May mga apple pero wala butang iog mga wool. On the way home guys. Daghan kayo po ano halon. Pangitaan sa kunig uns. Pangitaon ako unsay English yan eh. Tamis kayo guys. Tamis.